Now, atong balikan mahigala ning gisulti ni Pambare 4, in English ning pagkasulti ha, busa ato mahigalang hubaron sa Binisaya, aron nga masabtan gyud atong tanan unya kuan gyud ato, kanabang mapalawman gyud kay nato nga kitang tanan mahibaw gyud, no? Mao ni ang gisulti. Ang second paragraph giingon sa iyang letter asa man to names atong tagag pagtagad be. Kay bagyo man, miingon siya mga higala, yesterday we visited Fujian Pioneering Waste-to-Energy Facility, a national model for China that was initiated during President Xi Jinping's term as mayor of Fujian. So kining Fujian, China, mga higala, mauni ang lugar nga diin si President Xi Jinping mao'y mayor kani adto. So before na si Xi Jinping nahimo mahigalang presidente, naagi na pagka-mayor. Mao desad nga doon na po'y liderato na no, nga kwansad. Lahi pa na iyang style, pero at least ba nakaagi ba? Dili ba ka na modritso lang bitaw kang wa ka kaagi gyud? So kini mahigala nakaagi gyud ay si Jinping. Siya may mayor diha, mo ni gibisita ngadto ni Cebu Governor Pambare 4. Og matod pa, we also had a productive visit to Fujian Medical University where we reaffirmed and strengthened our memorandum of understanding, particularly on continued knowledge transfer in TCM in Cebu. So doon na po sila mahigalay maayo nga ilang bisita mahigala sa Fujian Medical University dito sa usa ka universidad. Kay doon na mga higalay mga ilang gikasabutan dito. Doon na memorandum of understanding alang sa paghatag og knowledge, mga kaalam, alang mahigala sa Sugbo. The day concluded with a very fruitful meeting with the governor of Fujian and his council to deepen our cooperation, discuss the possible resumption of the direct Cebu-Xiamen flight, and commemorate the 8th anniversary of the Cebu-Fujian Sisterhood. Straight to the point. Nindot kayo. Sa Binisaya pa mahigala, ang adlaw kagahapon labihan ka mabulukon, labihan ka mabungahon. Og unya uban sa meeting sa gobernador dito sa Fujian og ang iyang konseho, og kini may nakapalawom sa atong pagtinabangay paghisgutay sa posible nga pagbalik sa direkta nga biyahe. Direkta nga biyahe gikan sa Xiamen, Cebu-Xiamen nga flight. Og ang paghandom sa ika-8 nga anibersaryo sa Cebu-Fujian Sisterhood. Straight to So the mo point. niya yung gisulti mahigala. While I have full confidence in our team back home, samtang naa siya mahigalay, kumpiyansa, salig siya sa team mga higala, Straight to the point. diri sa Sugbo, diri sa ato, knowing that the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, now operating with its new command center, is competent, prepared, and fully understands our protocol based on past calamities, I cannot continue diplomatic engagements here knowing that Cebu will be affected by a typhoon. Straight to the point. Ngigang pagka-istoryahan ni Governor Pam dahi. Matod pang Governor Pam, bisan tuod og kumpiyansa siya, salig siya sa atong team dito sa Sugbo, kasabot siya nga ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office karon nag-operate sa bag-o nga command center, mga competent ni sila, preparado ni sila, nakasabaut sila mahigala sa mga protocols base sa mga experience sa mga kalamidad nga nangagi. Pero ingon siya, I cannot continue diplomatic engagements here knowing that Cebu will be affected by a typhoon. Straight to the point. Pagkanindutang paminahon, dili ko makapadayon sa akong mga diplomatic na mga engagements, dili ko makapadayon sa akong katuyuan. Dili sa Fujian, taliwa sa paghulga sa bagyo, taliwa sa paghulga nining bagyo din sa Sugbo, mga kagalaan. Straight to the So point. nindot no, nga di ako do China official ni nga biyahe, pero akong putlon kini, muuli ko sa Cebu kay dili ko makaako nga di ay mga engagements diri unya ang atong Sugbo magatubang mahigalag bagyo. Straight to the point. Mahinomdom gyud kong flasko ining kaon-kaon sa croissant dito sa UK. Ato ni agi katawa ha, diha nimo makita may galang kana bang ang leadership bitaw nga labihan gyud ka managlahi gyud mga sukit tig paminaw. Mo na kabantay mo
Kadto si Governor Gwen kani adto, hala suri-suri Sugbo, suri-suri Sugbo, Pasigarbo Sugbo, nabiyaan ng mga hospitals. Lahi kayo ba simang kayo dan? Kini si Pam karon, hospital gigiuna. O hospital. May giuna. Ayaw sa nang suri-suri Sugbo, Pasigarbo Sugbo ayaw sa na. Duplicate na mga hinuna sa sinulog. Mo-cooperate lang ta sa sinulog. Mo ni nakanindot, no? Unya miingon sa mahigala, for this reason, tungod ni ining maong rason, I will not be able to attend today's trade forum in Jiangsu. Tungod ni ining rason, dili ko mutambong sa trade forum sa Jiangsu. I extend my sincerest apologies to the Fujian government and our partners. Ato pa niya, akong busa na ngayo ko og pasaylo ngadto sa Fujian nga panggobyerno og uban pa nga natong mga partners, matod niya. Board members Caminero, Reluya, Sanchez, and Villamor will represent Cebu in my stead. So sila si board member Caminero, Reluya, Sanchez, Villamor, sila mo represent dito mahigala in behalf sa gobernador. This is my first overseas mission since assuming office as governor, and I am choosing to cut it short to be back in Cebu. Kanindot mahigala nga paminawon no? Nga priority gyud mahigala sa gobernador mga kagalaan ng kananang naa makig-uban sa iyang mga konstituente atol ining katalagman. Ingon siya mga higala, una kining higayon nga duna ko'y misyon sa gawa sa nasod, sukad ko ni assume og opisina. Kana bang official mission ba diba? No? Kay may problema naman to kagawa sa nasod by your private capacity, okay man na. But as governor of Cebu, una kining higayon, this is my first overseas mission since assuming office as governor. And I am choosing to cut it short to be back in Cebu. Akong gipili. Hindutan ni pagkakuano. Akong gipili nga putlon ug mas pilion ako nga mopauli sa Cebu. Straight to the point. Matod pa ni. Typhoon Basyang is expected to make landfall in Cebu tomorrow, Friday evening. Matod pa niya. Kining maong bagyo nga si Basyang, gilantawan nga mo tugpa kini. Ugma sa gabi. Adlawng Biyernes. Ingon sa see you in a few hours, Cebu. Pipila ka oras na lang magkita ta, Sugbo. Mo ni ang usaka kinini ang trait mga higala. Usa ka kalidad sa leader mga sukid ti paminaw nga tinuod niya nagtan-aw nagmahal sa iyang katawhan. Para nako di kay kadtong mga leaders sa Kibaw sang dunay bagyong Tino, hala sige na yung announce sa pag-asa, hala kitas di HP sige tag-announce. So sa taga-kamutis kaning tabok isa paning kamot ba? Kibaw na ko kay nagunahon na mo tabok na kitag una-una para hindi na maabdan sa kwan. Gahinam-hinam gyud mahigala oy. Gahinam-hinam gyud. Unya nagpasiugda, naglidlid nila kanis Congressman Doc Frasco, Jesus Ginoo ko. Hasta may galas Cristina, doon ako na giatinan dito, palusot pag istorya nga, doon na giapilan ko nung tourism, activities mo ni mauna. Bisag kung saon pa nimo pangatarungan ang tourism, Inday Cristina, ang aktual nga resulta, mamugitan-aw na to. Unsa may resulta? Kay may mo dag palusot-lusot istorya, ni attended to, official ko to dai mo ni mauna. Unsa may resulta? Nangiwit kita ang Pilipinas. May labot mahigala sa Natal's Turismo. Pilting iwita na to. Straight to the point. Mo ni resulta sa imong maayo kay dag palusot istorya. Allah palusot, gigisabi ta ng tulfo atong milabay nga kuan asa man tong tulfo be. Di pa na to balikan ning atong mga issues ining Cristina. Gigisa og maayo mga higala kay unsa ba ni siya nga daghan mahinuon niyang naong mga sukid di paminaw. Mo nang daghan may nakabantay ani. Although naingon sa karon niya sige iyan ako nung ipatangtang bitaha taon. Ato ning isgutan kay base po gi-appeal niya patangtang ning mga diaskat mon. Kay permiro ba yang giingon mahigala wa kunoy consent kuno niya oy. Makaingon ta kuyawa ha, makamo mga taga-Katmon basigway consent na dagko ba lang Frasco na naa sa bingkahan o sukaan. Asa man to dong, katong kang tulfo tinubagay nila dong. Be ato sang balikan gamay ha. Ang tinubagay kini. Mo ni, sige si ato paminawon kuno be, ha? Straight to the point. Sige. Okay kuno. Okay ni. Place on the record Mamay mo dag palusot. the- May mo dag the palusot. photos that have been used
and transformed into memes are actually work photos. Is that AI? You're telling me that's AI? No. This Okay. is a work photo. I was in Lake Cebu in South Cotabato promoting the Philippine Experience Program. The interpretation or Ay sabi, katsa dong, misinterpretation apo sa of that, work photo ko ni, sa trabaho mo kuno siya. Kani, nagmodel-model siya ani mahigala, mas tinaw pa niyang naong kuno sa likod mahigala to ang kuan. Giblur mga higala ang maoy maka-attract unta kay siya mo gipaklaro. Ang mga water lilies na blur, ang siya mo'y naklaro, ha? Walang giingnan sa mga lawa na kakakitag laing model. Kakag-model. At ano ni Agi katawa may gala. Sige, proceed ko no, Names. Sige, Names. Okay, course, padayon. is up to public consumption. But we have all the documentation to prove that my presence there was a legitimate one, and it was to help the destination as far as crafting of tourism packages, tourism circuits, building up of attention for the destination in conjunction with our tourism stakeholders. I'm not saying, Mom, that you're not present. Your presence there is not legit. Okay. What I'm saying is, yung presence mo doon, yung sa picture na yan, it doesn't fit in sa taste ng mga Pilipino na nakakita po niyan. Kaya nga po binabash po kayo. Hanggang sa pumunta po sila sa action center ko para magreklamo. Nung malaman nila magkakaroon ng hearing ng ganito, they came to my office and they told me na ito yung baka pwede may iparating sa Department of Tourism. That's why I'm trying to voice it out today here in the hearing. Okay. So, kasi ang nangyari, ma'am, ang dating daw sa kanila parang pinopromote mo yung sarili mo versus dapat yung Pilipinas ang pinopromote mo o yung mga probinsya ang pinopromote mo versus you're promoting yourself. Yun po yung dating sa mga tao. Hindi po sa akin yun, ha? That's not from me, from them. So ang dating po sa mga tao na you're trying to promote yourself. So maybe we have to refrain from doing that. We can use model siguro. Di ba? Like I said, yan sabi mo sa Cotabato ba yan? Saan lugar yan? Pause gamay, pause. We can use model siguro. Sa Santa Cristina siya may gusto man siya may model. Naunsang kalakiha god. Ang anhaon mahigala ka ng maong lugar, giblur ang kwan. Siya gyud mo ay naklaro.